and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Oh, kung mao nang gusto nang makigminyo si Jay, larga! Kinsay magminya? Ay, nakadungog ang kontrabida. Unsa tong akong nadungog na magminya? Unsa man to? Kung magminyo sila si Jay ug Dayan Milay, masugot ka! Dele! Hala! Ngano kang ikaw may magbuot? Basta kay dili ko mosagot! Ngano dili man taon ka masugot? Oy! Ngana naman sa satong edad si Dayan? Nahibaw na ko! Unsa man ko na imong naibawan? Nga kay wa pa may trabaho ang akong pagumangkon. Dili pa siya makabayad sa imong nagasto niya. Ayaw pagbot-bot, tupasangil niya manoy ay! Oh, no. Suko na, kay gimanoy na ako. Sa dihang akong gipadako ang akong anak, giatagan og saktong edukasyon. Bisan gamay, wa gyud sa kung una nga bayran niya ang tanan kong nagasto. Ngano? Mabayran ba dahil sapi ang pagmahal nga gibo-bo ko kaniya? Mabayran ba dahil sapi ka itong mga gabiing nga magtukaw ko? Aron dili siya magutman. Aron dili siya matugdunan og lamok. Hala, paniyong hinahinig sipat. Hinahinig ko sipat kaya nagdrama ng akong sister. Kundi man ko musugot sa maong kaminyoon. Kana tugod kay. Tugod kay. Oh. Uy. Inaman dito sila. Imong gibiyahan si Mama, ti. Nagdrama! Daoy, wasab kita magkabantay nga. Dili makadungog si Mama sa tong gipanagsultihan. Uy, para na ako, day. Mas maayo nagkadungog siya, uy, sa atong ipanagsultihan. Tungod kay dili na kabata, uy, nga piraming itangkil. Dili pa man sad mi andam, auntie. Naisgutan lang to namo. Kasaligan si Jay Dayan. O kung siya mo'y imong niniyuan, nakasiguro ko, nga mahimong dili man haruhay ang inyong pagpuyo, pero naa ang kalinaw pag sinabtanay. Dili una ko makisulti ni Mama sa pagkakaroon. Kay napaman siya sa kainit. Pero, pasabto na ko si Mama. Nganong mo'y iyang nadunggan ang paghiskot ato kami niyoon. Unsa man, maghipos ka na sa imong mga sinina. Manghipos? Milakaw kagod ganiha. Nagtuo ko nga nangita ka nag-imong kapuyan. Ingon din na nagkaubos ang iyong pagtanaw na ko, ma. Misukol ka na gud nako. Nangatarungan ra ko, ma. Dili pagsukol. Gipahungaw ko lang nimo ako kay ubos. Tungod kay wa nimo hatagi gibugaton ang akong kalipay. Kung doon na may angay mahiubos, Jay, ka na mao ako. Nangita ko nimo. Unya, murada ay kong buang nangita nimo. Sabtan dito ka sa taas sa ilang karol. Dinhi si Uy na, ma. Ug dili ko gusto makakita niya. Ginidaan ka ba ni atong Anastasia? Aron makigsuod kang wina? Nahibaw ka gid unsa kadautan si Uy na, ma. Nalimot ka? Gibaharan niya ang kinabuhi ni Butsoy? Mas bugat yun ay nimo katong propitang bakakon. Di na ta magisigot niya, na. Mapahuay na ko. Jay, Gano, ma? may namatikdan ako kang wina pa. Unsa imo na matikdan? Murag na ulian naman na siya. Kana. Mausa na ako nabantayan. Ug mauna hinungdan, ma. Ganon dili ko gusto nga imo siya pasudlon din sa ato. Wa magugoy mahimo kay mamugos manggod siya. O mahadlok sab ko nga dili mo pa sa kaniya kay tingali pag iya tumanon ang iya kibahat nato. Dili mahimo magpadaog ta niya, ma. Pero anak, Jay, kung
Kung mo sabot ka lang unta sa iyang tinguha, wa unta tay akay kadlukan. Mubalik na sa tani ana ma. Kung tinuod ka nagmahal sa imo mga igsoon, sila may imong unahon og dili ang kaugalingon mong kalipay. Ma, ning higayon na paminawa ko. Ablihi ang imo kasing-kasing ubisan sa makadit lang. Pangayog giya sa kaytasaan nga mahayagan ang imo hunahuna. Aron matagan nagkasulbara na imo kahadlok adto ni Wina. Bisag kadit lang ma. Iampo ang akong kaluwasan. Ang kaluwasan natong tanan nga gihamok sa demonyo. Mapasaylo ako. Saon sa? Nga wa ta ka mapasabot pag-ayo sa imong nadungog. Dili di ay ang imong pagbiya samtang nagsulti ko ang paghayuan mong pasaylo. Nga bura kong buaga na kay sulti, unya wa di ay naminaw dako. Di lang ko gustong mataas ang panaglalis, ma. Nangita magod ko paayong higayon. Sakto naman tingali ang imong ante. Naakada sa hustong edad. O tingali, dili ko mahatag ang lahi nga kalipay nga imong gipaabot sa binuhat nga gitakda kanimo sa imong kapalaran. Ma, Kung magtuman ka mangyod sa imong gusto, bahala ka. Ayaw lang yung kong sumbungi sa imong mga pag-antos uban sa pamilya ni Jay. Ayaw gyud, Anastasia, kay mahiubos ka lang nako. ma. Kinahanglang ikatubang ko sa Anastasia. Kinsang Anastasia? Ang ginapropetang pagkakon sa atong barangay. Unsa? Daghan na siyang tagna. Ang uban, tinuod. Doon na sa uban, ambot lang. Tungod kay wa ko magsunod sa iyang pagkabakakon. Psychic? Psychic? Unsa siya? Sikat? Pero gitagna niya ang sunog sa atong dapit. Hinungdan nga human sa sunog. May petisyon kaming gihimo aron mawa siya sa atong dapit. Sagbot siya sa akong mga mata ug tunok sa akong gugma. Oh, Ug iya sang gitagna katong kusog nga linog. nagkinahanglan ko niya. Unsa? Gusto kong hatagan niya prediksyon ang akong negosyo. Ingon man, ipatultol ko niya hain karon mahimutang ang atas si case nga gisudlan ko sa kwarta. Giurom ka? Litse! Kung wa ka magiurom, mituo ka ba di ay sa peke niyang gahom? Gusto ko siya ikaatubang sa labing daling panahon. May pagwa ti kasugili mahitumod ni atong babayhana. O hinuon, makatabang man tingali kon magkita mong duha. Kana kon, human sa inyong panag-atubang, dili na siya mahibalik sa atong dapit. Depende. Dada ka ng Anastasia din eh. Ayaw na lang gud kasuko, ma. Di pa ko anda maminyo. Unya, nganong imo masadang nahiskutan? Nagtuo man gud si Jay nga ang kaminyo unray kasulbaran sa pagsigig hasol ni Wena niya. Unsa man na siya, dili lalaking mahadlok lang babay. Aw tingali, wa pa siya siguro sa iyang gugmadya nimo. Ma, di ba gitug-anan ta na ka sa ko nakita? Masakripisyo si Jay tungod na ako. Ug kana mo'y dili ko gusto mahita po. Dili ko makatugot nga maamong lang ang lalaki nga mo'y gipitik sa kong kasing-kasing tungod lang na ako. Sabta ko, ma. Samtang naa pa ang iyang inahan, nakasiguro kong dili magmalinaw ang inyong pagpuyo ni Jay. Tabagay kong ampo, ma. Nga madawat ko ni nang Rusing. Unsa? Sa ato pa daeron, Fanny? Wa na mo'y maayong buot ni Nang Milay? Something like that, Roll. Magminyo na sila. Di, oy! Ah? Nakahisgot ra good. Yun na, ano mo naman sab kag nag-uol nga magminyo na sa dayan. O kuan ba? Kuan man good, Fanny? Kung maminyo na si Dayan, Nya? wala ko'y best friend forever. Hoy! Simba ko ka, oy! Diba?
Ano nagkasulti ka kung anak, Fanny? Ano mayon ka man, nga wa ka na best friend forever kon maminiyo na sa Dayan. Ang ako pagsabot nga, mamatay nga ako pagmangkuan. Si Bako ka niya, Fanny, oy! O saan ko ba di pagsabot, bi? Nga, maingon ka mang mawadaan kag best friend forever. Hoy, bayot! Ang buto kong ipasabot nga kung maminyo na si Dayan, ang kanunay niyang ikauban, ang kanunay niyang ikasulti-sulti, o nang iyang bana, dili ba? Nan? Minus na siya kalihukan siya mga higala. Obo ko diho, oy. O niya ako si Jemo ay mabanas ako pagumangkon. Suot masab nato ng siyang amigo, di ba? Huwag mausab rul, oy. Bitaw niyo? Oo. Drama sam kayo, good da! Da. Pero tayo sana, good. Nga nahisgutan man sab ng kaminyuon, Fanny. Ay! Laba ka diha, oy. Pakalit-kalit ka rin pangutawan, na. Gusto na lang makigminyo si Jay aron malikay siya sa paghasol ni Wino. Nga na ba saan napuhi pa man sa daswina, uy? Uy. Masuko sa dayan kung makadungog anak si Arol. Ay, Masuko Fanny, yun to. bayot. Kitang tanan, nahibaw na yun sa batasan ato babayhana. Bagagnaw. Dili mauwaw nga mag-una-una sa lalaki. Ikaw may sobra ang ilusyon. Onya, be, kay ang lalaki, wa may gusto niya. Kon, ang lalaki wagi gusto niya. Di yun mo daog si Wino. Unya, kung matinood ang nakita ni Dayan. Ay, daw, Fanny. Matinood na bagay na makita ni Dayan. Nga sa ato pa, mag-antos yun di ay na si Jay. Maulagi, uy. May katarungan sabgid si Jay. Nga kami niyoon ragi makaluwas sa ilang duha kagugma ni Dayan. Maligay ingon ni Dayan. Yang ilang gugma, mo'y makaluwas sa katumanan sa iyang nakita. Uy, saan lang ka, uy? Dili ko gusto nga doon ay mag-antos. Unya, unsa man? Ikay mulukat sa nakita ni Dayan? Ha? Uy! Wala ka diha. O palagi ko magkatilog langit, uy! Hilom ka di, Fan. Uy! Taas na kayong lobby. Nan? Mangandoy kapag yun, Ana. Oy, kuntas ang lobby ka sayon, ana. Ipachinso, gamit agaba, sarang mamupong. Ay, sa ato pa. Manay kong paganduyon ang kamatayon. Why? Muraglahi ra. Ay, di na mahimo, Fanny. Oy, di na mahimo. Mutabang tagsulbad sa ilang problema. Mo lakaw ka na. Tiwason man ka ang pagkural. Natural. Kadto si Anastasia, ha? Dili mahimong lain may imong sangunan sa pagdaan ni Anastasia din eh. Dili mo tumanon akong gimando nimo. Kung mawa si Anastasia dito, ako may dali nilang pasangilan. May katarungan ka tuod. Maayo ka nagitiali sa imong amnesia, no? Makalagot. Ngano bang ka na may kanon mong ipangutanan ako kung may amnesia pa ba ko o wa? Nagduda na gud ko nimo. Sige. Ako yung mangitagpagi nga lain mo yung magkakuha ni Anastasia. Sa higayon nga ni ana unya si Anastasia. Mag-uba na silang duha si Jay. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!